Brothers and sisters in Christ, kumusta? Kapamalandong, kumusta? Welcome sa ato na sab nga programa, ang ato ang pamalandong sa pulong. Mga igsoon ko diha ni Kristo, katapusang Domingo karon sa bulan sa Pebrero. Na kung atong tan-aw no, bag-o pa lang ganita nag-Christmas, nag-New Year, karon natapos na usab ang bulan sa Pebrero. So perting paspasa kayo ang sa atong adlaw mga igsoon no. O karong Domingo karong adlaw atong gisaulog ang ikaduha nga Domingo sa Kwaresma. So kumusta man igsoon ang ato ang mga pagpangandam no? Labi na sa ato ang mga gimbuhaton nining kuanang Kwaresma no. So kumusta mo tanan diha mga igsoon ko ni Kristo? Sa gihapon kini inyong igsoon ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim makig-uban kaninyo karong hapuna alang sa atong pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo karong adlaw. So welcome ug happy Sunday kanatong tanan. Happy Sunday igsoon. I hope nga nakasimba na ta, nakapamalandong na ta. And I hope nga naamo sa mayong kahimtang diha karon. So sa dili ko pa nako sugdan ang ato ang pagpamalandong karong hapuna, tuguti nga mag-play sa kog usa ka kanta no para sa atong tanan karong hapuna, and then sa atong pagbalik no ang ato ang pagpanimbaya ug ang ato ang pagsugod no pagbukas sa atong pagpamalandong sa pulong karong adlaw. So sa makausa mga igsoon, welcome ning atong programa, ang atong pamalandong sa pulong. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios agahandumon ta, kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Atong isangya ang ebanghelyo ni Kristo, ang Dios nung kaluoy pagkamaayo, niya kanatong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria among inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy pagkamaayo, niya kanatong mga Cebuano. Taliwala sa mga
pagapuyan ko, ligunon ko ako pagko. Hatong isang iyang pagtuon ni Kristo, ang magkalinaw ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Atong isang iyang ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino. Atong isang iyang Alright, so sa makausa igala, igsoon ka pamalandong, welcome ni atong tulumanon ang atong pamalandong sa pulong. O akong itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nakalenlain nga parokya, labi na kining parokya sa halayong dapit no, gikan makaigsuonan nato ang mga charismatic gikan sa Magsaysay, diha sa may sa may Hinguog no, Brad Ruiz sa may Hinguog. Kumusta mo diha bro? Tapos ang atong mga kaigsuonan sa may Sugbong Kugon no, atong labi na mga kaigsuonan mga kabatan-unan nato diha sa may parokya sa may Lagunglong. So kumusta mo diha mga igsuon? O ingon mausab atong mga kaigsuonan diha sa may Balingasag, sa may Hasaan, sa may Taguluan, ingon mausab sa nagkanilain nga naabot sa atong pagsibya diha sa may Isti nga bahin. Akong itimbaya po day ang ako ang igsuon nato diha no, Brother RR, kumusta? Sistine, kumusta? Gideon, kumusta mo diha sa may Claveria? O akong kapikas po day diha sa may Hasaan na nagsunod karon, kumusta? Ingon mo usab sa may City District, akong itimbaya ako mga kaigsuonan sa may Makabalan, Nazareno, diha sa may Bulwa, ako mga kaigsuonan diha, mga igsuon ako mga kabatan-unan. Sa akong manghod sa may Bulwa, Alin ug Runas, kumusta mo diha? Ako po diyang itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa may Lugait, no? Father Steve, kumusta? Then Sis Yanyan, Nanti, Sis Mia, Sis Juicy, Brother AC, kumusta mo diha? Ingon mo sab sa may Mantikaw, no? Si Brother Bernard, no? Ati Cecil diha sa may Mantikaw, kumusta ang mga kabatan-unan nato diha sa may Mantikaw? Dayon, ang atong po mga kaigsuonan diha sa may Initaw na awan mga charismatic diha sa may Gitagom, si Skilly, kumusta? Kumusta mo diha? Tapos syempre diri sa may Opol, no? Opol Misamis Oriental. Brother Rafi, kumusta mo diha? No? Ayo-ayo sa inyong Bible study no, o inyong training diha sa mga kabatan-unan. Ako po ding itimbaya si Brad Tata takas-takas. Brad Ta, pagpaayo, I hope nga padayon ang imuhang pagpaayo diha no sa imuhang maayo nga panglawas unta mga nga hingpit na gyud ang imong kaayuhan. Dayon ingon mo usab akong itimbaya, akong silingan din hino si Ruth ug si Gerald no. Maigsoon live kita nagsibya sa may Opol Misamis Oriental og ang atong pamalandong sa pulong matag alas 2 ni siya sa Domingo no, adlong Domingo. Kapamalandong sa tanan nga naabot sa atong pagsibya, Luzon, Visayas, Mindanao, tibok kalibutan, kung asa ka man karon igsuon, higala kapamalandong, maayong hapon, maayong adlaw diha kanimo, o welcome sa atong pagpamalandong sa pulong. Okay, so agig pagbukas ni ato ang programa karong hapuna sa atong pagpamalandong. Higala igsuon atong isentro ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo, o mudungan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon na mo nga Dios, langit no na mong amahan, ikaw ang tuburan sa kaayo ug gugma. Ikaw ang pinakagamhanan nga Dios, manggiluy-on, mahigugmaon. Ako no pasalamat kanimo Ginoo sa imong kaayo Lord sa akong kinabuhi. Salamat kaayo sa mga grasyang imong gihatag kanamo o Ginoo. Salamat sa imong presensya sa matag adlaw. Then mo'y naggiya namo sa among mga buluhaton. Salamat sa imong pagkamapasayloon, pagkamanggiluyon.
Dalaygon ka o Dios tungod ka ang imong gugma walay paglubad. Ikaw ang Dios nga among gialagaran, Dios nga mahigugmaon og labaw sa tanan. Ikaw ang Dios nga nagbuhat kanamo. Amahan nga langit nun karong hapuna, tuguti nga untay mo ipadala imong balang espiritu aron sa paglamdag sa mga unahunag kasing-kasing. Lord, i-anoint ang tanan mga pulong nga akong isulti karong hapuna. Imo akong instrumento, Lord, sa imong katawhan. I-bless ang imong makaigsuonan, Lord. Ang mga makaigsuonan nga naminaw karon na nagsunod ni maong sibya o Ginoo. Ipadala ang imong mensahe, imong presensya, Lord, imong grasya ngadto kanila. Ingong mausab Ginoo karing hapuna, Lord, among i-lift up sa imuha. Kini mao ang programa Ginoo nga mahimong instrumento aron mapaabot ang mensahe sa imong katawhan. Langit na mong amahan, wala mi mahimo kung wala ka. Busa among isalig diha kanimo ang tanan. O kini among gipangayo o among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Kristo uban usab sa panabang sa among langit nung inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, agig pagbukas sa atong pagpamalandong karong hapuna, atong basahon no ang santos nga ebanghelyo karong hapuna. Ang atong santos nga ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 2 ngadto sa 10. Himayahon ikaw o Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Og samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway og ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias og si Moises nga nikigsulti kang Hesus. Og miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kamig tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit na ngalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Okay. So, brothers and sisters in Christ, no, sa atong pagpamalandong, ang akong pagpamalandong ani nga ebanghelyo karong adlaw mao kini. Una, nagisgot dinhi og bukid. So gidala ni Jesus ang tulo niya katinun-an sa bukid. Maigsuon kung atong lantawon no sa magud sa Old Testament no ang ila magong tradisyon no nga kanabang kung misgot sila bukid, ang bukid usa ka dapit diin didto sila makikistorya sa Ginoo. Na kung atong dumdumon mga kapamalandong nga sa diyang si Moises nakikistorya sa Ginoo, tuwa siya sa bukid. Sa dihang gisugo no gihatag sa Ginoo ang napulo ka sugo at tuwa siya sa bukid. So kini nagpasabot mga igsoon nga kining nahitabo ni maong ebanghelyo nga giuban ni Jesus ang tulo now para sa ako mara na siya og kanabang giuban sila didto para ilang ma-encounter no ang gamhanan nga Dios og tuod man wala sila masayop wala sila mapakyas na encounter nila pinaagi sa pagmigilak ang sapot ni Jesus no og dura sila mga panan-awon
nga nakita mga igsuon. Now, sa atong panahon karon, unsaon man nato nga ma-encounter nato ang Ginoo? Mga igsuon, para sa ako, bless kayo ta. Tungod kay the one way nga ma-encounter nato ang presensya sa Ginoo diha sa atong mga pag-ampo. Na ang pag-ampo walay bayad, libre, pero gihimo sa Ginoo og kana bang instrumento nga pinaagi sa atong pag-ampo, makakonekta niya, makaistorya ta niya, maka-encounter ta niya. So ingon ana ka importante ang pag-ampo sa atong kinabuhi. Na kung sa unang panahon ang mga Hudiyo o sila si Moises, ang mga propeta, moadto og bukid para ma-encounter ang Ginoo. Tong tan-aw na to mga igsoon sa first reading unsay nahitabo ni Abraham nga gisulayan siya sa Ginoo nga ihalad ang iyang anak. No, gidala sa bukid gihapon. Pero sa atong panahon karon igsoon higala, no? Labi na karong Lenten, Kwaresma, diha sa imuhang pag-ampo, sa imuhang kanabang pagsusi sa imong kaugalingon o diha sa atong pag-ampo, diha nato igsuon, diha nato higala, masinati ang presensya sa Ginoo. Kini nagpasabot di ay brothers and sisters in Christ kamabalandong nga ang atong pag-ampo, diha sa atong pag-ampo, naagyo diha ang presensya sa Ginoo. Naagyo diha ang Ginoo mamati nato. Naagyo diha ang gahom sa Ginoo mulihok panahon sa atong pag-ampo. So, mo ni ang ato ang timan-an, mga igsuon ko diha ni Kristo. Nga diha sa atong pag-ampo, anaagayod diha ang Ginoo. Now, ay kaduha nga pangutana na to ani, nga, unsa may purpose nga nung mag-ampo ta? No, daghang higayon nga ang usa ka tawo mag-ampo tungod kay duna siya pangayoon sa Ginoo. Ang uban tungod kay duna siya pasalamatan sa Ginoo. Ang uban mag-ampo tungod kay gusto niyang mudayeg sa Ginoo. Maigsuon, usahay ba sa atong mga pag-ampo nga naatay gustong pangayoon sa Ginoo? Then usahay para nato imposible, usahay tan-aw nato lisod, pero mga igsoon ko diyan ni Kristo, dunay mga higayon nga maghunahuna ta nga mamasin ta. Basin di ay i-grant ni Lord ang ato ang pag-ampo. Basin di ay, ang uban mingon, basin di ay mausab ang plano sa Ginoo. Basin di ay mausab ang hunahuna sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, diha bitaw sa atong pag-ampo, makapamalandong. Ang pag-ampo, dili makapausab sa Ginoo. Ang pag-ampo, dili makausab sa Ginoo. Ang pag-ampo, mooy makapausab nimo. Mooy makapausab nato. Kini nagpasabot de higala, igsuon ko di ni Kristo, when we pray kay God, dili para mausab siya. Because ang Ginoo all powerful, no? Loving, kinabang forgiving God. So perfect na ang iyang mga plano para sa toa. So para sa ako wala na dapat usbon. Dili na dapat i-change ni God, no? Dili na dapat i-change si God. But brothers and sisters in Christ, ang imong pag-ampo di ay ang atong pag-ampo sa Ginoo makapausab nato. Mabag-o ta diha sa atong pag-ampo. Mao nang every mass ka na magsimba ta, o every time nga mag-pray ka, or every time nga kanabang moapil ka sa prayer meeting, kana nga mga butang igsuon higala, kana unta sa atong pagbalik-balik o paghimo anang mga butanga, mausab ta. No? Mausab ta. Ingon pa nila, the more nga ma-encounter nato ang Ginoo kada adlaw, the more or dakog chance nga mausab gyud ta. So, kung daghan og dako og time nga gigamit nato nga maki-encounter sa Ginoo, dako og time nga diha mausab ang atong kaugalingon. So,
Sa laktod nga pakasulti higala igsuon ko di Kristo kapamalandong. Ang pag-ampo, ang pag-experience, ang pag-encounter sa Ginoo, padaghano nato sa atong kinabuhi. Dapat kada adlaw naaataani nga panahon, naaataani nga higayon. Di ba? Kaingon ko na kaganiha, anaa diha ang presensya sa Ginoo, naa ang iyang gahom. So, ang nahitabo no sa dihang si Kristo nag-ampo, migilak ang iyahang sapot. Now, kita unta no sa panahon sa kita nag-ampo, makita unta nga dunay kausaban ang atong kinabuhi. Higala igsuon ko, diha unta sa imong pagsigig worship, sigig appeal sa prayer meeting, pinaagi unta ni ana, mausab ka. Diha sa imong mga pag-ampo, sa imong pagsimba, pinaagi unta ni ana, mabag-o ta. Kaya ang pag-ampo, makapabag-o nato, makapausab nato, dili makapausab sa Ginoo, kaya sa gikaingon ko na, di man kinahanglan nga mag-bag-uhon sa Ginoo ang iyang kinaiyag mga plano tungay perfect naman na siya. Kundili ang pag-ampo, makahatag nato og kabag-uhan og kausaban sa atong kinabuhi. So, diha mga igsuon, ato unta ning padaghanon nga mga time, no? Hatagan natong time ang ato ang paggahinan natong oras ang pag-ampo matag adlaw igsuon higala, no? So diha manggod diha sa atong mga pag-ampo igsuon, malig-on kita, malig-on ang atong mulaw ang atong relasyon diha sa Ginoo, no? So diri sa atong ebanghelyo karon gipakita nga dihang na-encounter ni Jesus ang God the Father. Ni usab ni gilak ang iyang sapot, meaning dunay kausaban. Now, ang ikatulo nga bahin sa akong pagpamalandong mga igsoon is about kay Pedro. Unsa man ni about kay Pedro? Now, ang gihimo ni Pedro sa dihang murag na-shock siguro siya, no? Na-shock siguro siya sa nakita niya. Niingon siya nga kadabang Lord, no? Kung ang atong balikan nato ang giingon ni Pedro. Sige ingon niya. Ingon pa niya nga magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi, maghimo kamig tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa ka alang kang Moises, ug usa alang kay Elias. Pero giingon dinhi sa ebanghelyo igsoon, nakaingon siya niini kay wala siyang mahibalo kung unsa iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Now brothers and sisters in Christ, para sa ako kaning reaksyon ni Pedro, mura bag kana bang mura tag nakuratan ba? Kana bang naabi toy sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi nga wa ta kabalo unsay first reaction bitaw nato. Kanang dali-dali ba nga desisyon or dali-dali nga reaction mo nang gihimo ni Pedro. So ni offer siya maghimo na lang tagpayag diri. Ngano man mga igsoon. Tingali tungod sa iyang na-experience ba nga wow kaayo. Nang grabe ka powerful. Nakita niya ang power sa Ginoo. Nakita niya giunsa, no? Naunsa ang nahitabo ni Kristo nga migilak man pag-ayo. Mga igsoon diha nga sitwasyon sa atong kinabuhi ba. Makadumdum ko ani mga igsoon. Kada bitong every time nga maapil mig youth camp, no? I hope na youth camp karon nga year okay na unta ning pandemic, no? Kanang mag-apil og youth camp. Grabe kayong preparasyon, no? Practice dito, and then grabe kay preparasyon, and then pag abot na sa event, grabe ka high spirit kayo, labi na mga batanon, grabe ka energetic kayo. And then pag abot sa empowering, healing, grabe ang experience mga igsoon, dili para sa ako dili mabayran, no? Dili mapalit nga experience. But that's why nga tong ang ako yung goal gyud, no? Kaingon gyud ko sa una nga kung mahimo tanan batan-on nga akong kaila, akong ipa-experience sa akong na-experience. Singon ana siya magsuon na during empowering, grabe ang level sa kuan, sa lihok sa Espiritu Santo, no? Kung sa imaginon pa nako, mura siya og mura gabaha og luha during sa healing, and then miracles, no? Happened ana nga mga kuan. And then pagka ugma na, pagka Sunday, no? Last day sa youth camp, diha na dayon ang magjukapoy na, no? Magjukapoy na. And then maybe ang uban gusto nang mauli, kay gusto nang mapahulay na pay trabaho ugma.
Pero I don't know mga igsoon, ikaw higala kung naka-apil ka sa youth camp nato sa charismatic, no? Kung naka-experience ba ka ani? Na ako kapila gyud nako ni na-experience nga kanang muuli na pag-abot sa balay. Murag pag mingawa kayo eh. Murag kag nabag-uhan. Mingaw jud kayo. Murag sign na style na mo sa balay kay pag human na manguli kay style kay magtapok-tapok pa mi gamay sa balay, magluto-luto pa mi kay murag mingaw jud ka, murag bag-uhan ka ba, murag naanad ka nga pila ka adlaw nga bibo kaayo na worship din worship didto, and then mga kauban nimo daghang kag mga maila ana bitaw. Pero pag-abot na sa Sunday hapon perti ng mingawa. Sumuguno na ka sana youth camp na lang permi. O bitaw ingana bitaw. Now, ako ning gihisgutan maigsoon kay sa akong pagpalandong ingon ani ang feeling ni Pedro. Gusto ni Pedro nga, Lord, diri na lang ta. Diri na lang ta. So naara ba din niya mong gipangita so kita na mong gahom sa Ginoo. Dinhi na lang ta. Pero wala di siya makabalo sa iyang istorya because dali diretso ang iyang decision. Pero unsa may point nako ani mga igsoon nganong gisgutan nako ning abot sa youth camp. Tungod kay ang tao nga naka-encounter sa presensya sa Ginoo, then hinay-hinay siyang gibag-o sa Ginoo, mga igsoon, kanang tawhana, dili siya dapat magstay sa iyang nahimutangan. Usa may pasabot ani mga igsoon. Usahay ba kung kita nindot kay ang atong feeling sa atong pag-worship, dunay mga panahon nga gusto nato nga didto na lang ta. Dito na lang ta permi. Dito na lang ta ngani na lang unta permi. Pero igsoon dili di ay. Ngano? Because ang tao nga naka-experience sa presensya sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo, giayo sa Ginoo, naka-encounter sa Ginoo, milawom ang iyang relasyon sa Ginoo, munaog to adto nga level nga experience because naa siya'y misyon nga iyang i-share ang iyang na-experience ngadto sa uban. Para nako mga igsoon, ingon ani, kung unsa ang imong level sa imong na-experience sa imong kinabuhi, ang akong point is, dili lang ni taman sa imong kaugalingon. Kung na-bless ka sa usa ka butang, na-bless ka sa usa ka activity, or na-bless ka sa imong gibuhat, igsoon para sa ako, dili lang ni siya taman para nimo. Kinahanglan nga mobira kag laing tao para ma-experience pod niya ang imong na-experience nga na-encounter nimo ang Ginoo. For me, brothers and sisters in Christ, ingon ani, nga sa diyang si Santiago, si Pedro, no, silang tulo aning og si Juan kaning tulo ka tinun-an, gipakanaog sila sa Ginoo para mo serve sa uban, para iyang dalon ang uban atong level nga diin na usab ang panagway ni Kristo. Nagpasabot ka na mga igsoon, minaog sila niya atong sitwasyon nga nindot noon ta kaayo. Meaning nibalik siya sa ordinaryo nga kinabuhi nga sitwasyon sa iyang kinabuhi para modala sila laing tao og ilang dalhon, no, sa bukid. Meaning ang bukid para sa ako mga igsoon siya presensya o sa kasitwasyon nga dito ma-encounter nimo ang Ginoo. Dalhon niya na didto, no, ang mga tao nga ilang natabuan parang ilang ipe-experience unsa ang Ginoo. Sa samang pagkaagi igsoon higala kitang tanan, do na tay misyon. Katong mga tao nga gibag-o, giayo sa Ginoo, katong mga tao nga naka-encounter sa presensya sa Ginoo, igsoon ayog stop diha, ayog undang diha. Kinahanglan kang mugawas, kinahanglan kang mukanaog, kanang experience kay imong naagian og mudala kag laing tao nga dalaon nimo didto nga level sa maong experience. Now, unsaon man, no? Imong kauban sa panimalay, imong kauban sa trabahoan, na-invite na ba nimo ni para dalon sa butang or sa sitwasyon nga nimo na experience nga nakaingon ka nga naa diri ang Ginoo. Tungod kay ang tao mga igsuon nga naka-experience sa presensya sa Ginoo, encounter niya ang presensya sa Ginoo sa prayer meeting, dili ra siya makontento nga moadto ra siya prayer meeting nga isira usa. Dapat mudala siya, no? Mubalik siya sa iyang balay human sa prayer meeting, moadto siya sa
adlaw-adlaw nga trabaho or lakaw or sa eskwelahan para unsa? Para mo invite og laing tao nga iyang dalon didto sa prayer meeting. Ingon ana ang tao nga na-bless, brothers and sisters in Christ. That's why pag ingon ni Peter nga Lord or magtutudlo, maghimo na lamig tulo ka payag diri. Isa imo ka Elias ug kang Moises. Wala gipalit sa Ginoo ang iyahang suggestion because si Kristo nakafocus yang mission nga ang iyang mission mudala, no, mapabag-o, moayo sa mga tao. Sa samang pagkaagi ang mga tinun-an mao gyapon ang ilang misyon, ang misyon ni Kristo. Dalon niya ang mga tao paduol sa Ginoo. O sa samang pagkaagi kita isip tinun-an ni Kristo. Ang atong trabaho igsuon, number 1, mao nga kinahanglan maning kamot nga maghatag tag time sa pag-ampo or sa mga time nga maka-experience o maka-encounter ta sa Ginoo. O pinaagi na anang maong mga butang, mga experience, brothers and sisters in Christ, kita gitahasan usab sa pagdala na pud sa laing mga tao para maka-experience na pud sila sa atong na-experience. So ingon ana ang atong gospel karong hapuna, karong adlaw maigsuon, nindot kayo, tsada pagkatsada kayo sa gospel nato. Og ako miingon usab, higala, ako lang ni kanako nalimtan ni ganiha. Ang tao nga perming kaing tinuod nga na-encounter niya ang Ginoo, tinuod nga nasinati niya ang Ginoo, duna gayoy kausaban sa iyang kinabuhi. Kay kung ang tao nga miingon, sige balik-balik sa prayer meeting, wala na change, sige siyag simba, wala ma-change, actually wala problema sa Ginoo. Naa ang problema sa atong kaugalingon. Mao kini ang atong pamalandungan igsuon higala, no? Kapamalandong nga unta niining adlaw nining season of Lent, no, diri atong pagpangandam sa imong pagpuasa sa imong pagpon sa mga buluhaton niining Lenten season, ato untang masinati, ato untang ma-experience ang presensya sa Ginoo nga mubag-o sa atong panghunahuna, mubag-o sa atong kasing-kasing, mubag-o sa atong kinabuhi. Og pinaagi ni ana kita mahimo pug instrumento para mabag-o ang uban diha kanimo. So brothers and sisters in Christ, mao kini ang atong pagpamalandong karong hapuna, no? I hope nga doon na mo'y nakutlo, na blessed unta mo. Kung na blessed ka igsoon, I invite you to react, to comment sa comment box or to share this live stream sa imo bakhang timeline, sa imong higala, sa imong bakhang grupo, para ma-bless pod sila. This is our mission, no? Muni atong mission sama ni Peter, James ug John. Muni atong mission. Minaog sila sa bukid uban ni Kristo para mangita og laing tunun-an, ma-experience, madala nila para pa-experience po nila ang ilang na-experience. So ikaw pod igsuon, kung unsa man ang imong grupo karon, you think na na-bless ka, dari nakita nimo ang presensya sa Ginoo diha, dili unta ka taman ra diha, kung dili mo invite unta tag uban para ma-experience po nila ang imong na-experience. Okay. So, by the way, ako di ay no, shout out sa akong mga kaigsuonan diri, no? Brother RR, kumpanya mga hapon pare. Okay, Sis Arlina Lion Dangel, good afternoon brother ug pamalandong ngayon. Happy blessed Sunday to everyone. Happy Sunday sa inyo diha, igsuon. Brother Romel, thank you kaayo gyud sa imong pagsulod, no, matag adlaw kani Sis Arlina ug Brother Romel kada Domingo, kada Domingo gyud ni, no, gasunod sa ato ang pamalandong, no. Salamat kaayo. Unyang gabi mga igsuon ko diha ni Kristo, i-invite ta mo, no, sa ato ang pamalandong karon live uban si Brother Luis Ruiz ng atong topic karon gabi una, nindot kaayo, no. Kabalo man ta nga ang Ginoo na higugma nato, daghan katang nadunggan about ana. Pero atong tukion, atong pamalandungan yang hapon, unsa man kung ang Ginoo mahigugma. Unsa man siya, kung ikaw igsuon, kung mahigugma ka, unsa man ka? Giunsa nimo pagpakita ang imong gugma? Giunsa nimo pagdiskarte para mapadayag nimo ang imong gugma sa taong imong gihigugma? Na karong gabi una, atong tukion igsuon higala. Giunsa man pagpakita sa Ginoo? Giunsa niya pagprove
nga tinuod siyang nahigugma sa ato. So muna ang atong isgutanan unyang gabi kauban si Brother Luis Ruiz, no? O sa dili pa dita magtapos mag-igsoon, mag-invite tuod ko, no, katong basin wala pa mo naka-subscribe sa atong YouTube channel na PS246 TV, atong YouTube channel. Naapod ang atong Brother Alex Lim nga YouTube channel basin wala pa ka naka-bless, naka-subscribe. Paki-subscribe igsoon, no? Nakoy mga videos gagipang post diha o ang ato din pagsibya gyapon, no? Live gyapon ta aning ato ang Facebook page, duha ka Facebook page, PS246 TV. Ingon mausab ang Facebook page nato sa Brother Alex Lim. So, maigsoon ko na ni Kristo sa makausa. Salamat kay sa inyong pagsunod. I hope nga na-bless mo karong hapuna sa atong pagmamalandong. I hope nga doon na mo'y nakutlo, doon na mo'y natunan, no? Sa ato ang pamalandong karong hapuna. O kita-kita ta unyang gabi daghan pa tatang ma-invite, no? Daghan pa tatang mga tao nga ma-invite nato para ma-bless. Okay. So, dinhin na lang siguro ko kutob. Naigsoon ko din ni Kristo, amping mong tanan, no? Naapagyapon ta sa pandemya, hinaot nga dili pagyahapon ta mo kumpiyansa. So padayon ta sa ato mga pag-ampo, padayon ta sa ato mga pagpaningkamot, di ta magpakawala sa paglaom tungod kay ang Ginoo anaa man gyud kanunay nakig-uban nato. So ang tanan mga igsoon maplastar og mahapsay ra diha sa iyang panahon. Tungod kay ang tanan dili man makatugot ang Ginoo nga kita mag-antos na lang ta hangtod sa hangtod. No? So ingana siya, brothers and sisters in Christ. So salamat kayo sa makausa. Padayon unta gyapon ta mag-ampo, no, si Brad Tata para maulian pa gyud siya, no, 100% na gyud nga mahingpit na gyud nga maulian siya sa iyang balatian. Gaampo ta magigsoon og sa tanan-tanan, brothers and sisters in Christ, salamat kaayo sa imong pagsunod. Og sa atong pagtapos, atong iampo ang Orasyo Imperata. Kinala lang ang inyong igsoon, Brother Alex Lim, ang inyong kapamalandong, moingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato, dalaygon ang Dios. Orasyo Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.